Kung sa una pa lang natong desisyon wala na natunong sa kabubuton sa Ginoo, bisag maningkamot pataog maayo, ang resulta gid ana dili magkadimao. Mangutana mo kung ano? Siyempre kay ato-ato ra man ang giplano, wa man ta nagsubay sa iyang mga plano, ibutang ta lang og atong intensyon maayo. Apan timan-i nga bisag unsa palagi na kamaayo, kung sa kabubuton sa Ginoo wa na ni sibo, mapalpak gihapon sa tumoy ang gibuhat nimo. Kay once walay alignment sa iyang word ang atong gustong mahitabo, dili sad na paboran sa Ginoo ang atong gihimo. So ang resulta mag-struggle na hinuunta sa atong desisyon. Kay gubot naman unya usahay kita pa magkonsumisyon, walay kahanay og dili siya malinawon, maapektuhan pa ang sa Ginoo nato nga relasyon. Ingana gid na basta magbuot-buot tas atong kaugalingon. Kana bang wala ta nag-agad sa atong amahang langit nun, mahimong pait gyud ang resulta hinuon. Apan kung mag-agad tas iyang kabubuton, kana bang ang atong mga gibuhat ni sibo gyud sa iyang pulong, siguradong matuman gyud ang atong mga gipamulong. Kay sa hayag nga ugma man ta ana mo padulong, unya ang ubang mga tawo kanato mahibulong. Dili sila katuo nga ang ultimo ra kaniadto gipauswag na karon ni Kristo. Bisag makaingon pa sila nato dili ta mga swito, pero kung ang atong desisyon ning sibo sa iyang gusto, ang hayag nga ugma makabut gyud nato. Ingani ra man gud na ang formula mga igsoon. Paningkamot plus ni sibo sa iyang kabubuton equals hayag nga kaugmaon. Apan kung paningkamot plus kinaugalingon lang natong desisyon equals kagubot og konsumisyon. So para atong pohon way kagubot, mag-agad tas iyang pagbuot. Dili ta magbuot-buot aron na atay hayag nga ugma mapaabot. Mabungahong kabuntagon mga higala, ampo amping abantita, dungog og himaya, alang lamang kaniya. God bless.